Maayong adlaw, lechon baboy ug mga pork products na saklit sa City Veterinary Office. Ang Daily Balita ni PJ Orias. Aktibo karon ang City Veterinary Office sa ilang monitoring ug pagpanagang puntra sa hulga sa African Swine Fever sa syudad. Kagahapong adlaw 83 ka butilya sa usa ka sauce na adunay pork ang nakumpiska, samtang karong adlaw 22 ka bag sa mga processed pork products ang nakumpiska. Niadtong adlaw Domingo, nakukumpiska usab ang mga meat inspectors ug sobra sa 4 ka kilo nga lechon gikan sa usa ka lechon vendor sa Barangay Bunbun. Humana diskubrihan nga wala kini na ihaw sa City Slaughterhouse. Gikonsidera kini nga hot meat kay wala matud pa kini niagi sa insaktong proseso sa meat inspection, hinungdan nga dili safe nga kanon sa publiko. Samtang sa animal quarantine checkpoint sa Upper Puerto, mukabat usab sa 539 ka pork containing products sama sa lechon sauce ug sarsa ang naharang sa personahe sa checkpoint. Ang mga produkto gikan matud pa sa Luzon, lugar nga apektado gihapon sa ASF. Ubos sa Executive Order 172, temporaryong gibawal sa Cagayan de Oro ang pagpasulod sa baboy ug ubang produkto sa baboy nagikan sa mga lugar nga apektado sa ASF. Sa kasamtangan, ang Cagayan de Oro nagpabiling ASF free. Hugot karon ang pagbantay sa City Anti-ASF Task Force sa mga border sa syudad aron ma-monitor ang pasulod ng mga sakyanan nga gadala og mga baboy. Gipalapdan usab sa City Veterinary Office ang ilang surveillance sa mga nagsakit na baboy, pinaagi sa pagkuha og blood samples para sa ASF testing. PJ Orias para sa Daily Balita. Top 10 Real Property Taxpayers sa Misamis Oriental, gipasidunggan ang Daily Balita ni Steph Berganio. Napulo ka mga kumpanya sa Misamis Oriental ang gipasidunggan tungod sa on-time nga pagbayad sa ilang real property tax. Naguna sa listahan ng FDC Misamis Power Corporation nga nagbayad og 51.3 milyon, isundan sa Minergy Power Corporation nga nagbayad og 40.2 milyon. Ikatulo ang Holcim Philippines Corporation nga nagbayad og 24 milyon. Ikaupat ang Coca-Cola Beverage Philippines nga nagbayad og 12.8 milyon. Ikalima ang Esteag State Power Incorporation nga nagbayad og 6.8 milyon. Ikaunom ang Endorama Ventures Packaging Philippine Corporation nga nagbayad og 4.1 milyon. Ikapito ang Fast Services Corporation nga nagbayad og 3 milyon. Cagayan Electric Power and Light Company Incorporation sa Taguluan nga nagbayad og 2.9 milyon. Ang Axilum Resources Incorporation nagbayad og 2.7 milyon ug ang Petron Corporation nagbayad og 2.6 milyon. Atol sa ika-35th na Virtual Flag Raising Ceremony, adlaw nga Lunes, Desyembre 14, 2020, girekognisar sila sa provincial government sa pagpanguna ni Governor Bambi Imano og Provincial Treasurer James Violon. Mapasalamaton si Imano nga tungod sa ilang insakto nga pagbayad sa buhis na katabang sa insakto nga panudlanan sa Kapitolyo nga mao'y gigamit aron mahatud ang programa og serbisyo ngadto sa katawhan. Sayang bahin ni FDC President Juan Eugenio Rojas, niingon nga consistent ang ilang kumpanya sulod sa 4 katuig nga nagnumero uno, humikan kay prioridad nila ang responsibilidad ngadto sa gobyerno nga magbayad sa buhis on time. Dugang niini nga dili unta responsibilidad sa probinsya nga pasidunggan sila mga taxpayers. Apan, mapasalamaton kayo og dako nga gihimuon kini sa probinsya kay mao kini ang makapadasig kanila og sa uban kumpanya nga magbayad sa insakto nga buhis. Kini si Stephanie Berganio alang sa Daily Balita. Lungsod sa Taguluan, Misamis Oriental, milusad sa ilang tinuig nga Festival of Lights. Ang report ni Cheryl Cariaga. Gilusad sa lungsod sa Taguluan, Misamis Oriental ang Taguluan Festival of Lights ni atong adlaw Sabado, Disyembre 12, 2020. Kini ang ikaduhang tuig nga gipasiga sa maong lungsod o giselebrar ang Festival of Lights ubos ni Mayor Gomer A. Sabio. Ang nindot ng mga Christmas lights masaksihan sa Taguluan Municipal Hall o Santa Maria de la Calendaria Church. Samtang duna sa Twisted Tunnel of Lights kung asa dunay giadorno nga payo nga maghatag og nindot nga talan-awon dili lang sa kagabion apan lakip na sa kabuntagon. Adunay Walkway of Hope ang bagong gibutngan of string of lights sa kilid sa simbahan kung asa magpasabot kini og kahayag og kamalinawon sa dalan Arturo L. Casino. Nakita sab ang I Love Taguluan sa 3D og giant Christmas tree nga makapawaw tungod sa warm lights niini nga kombinasyon.
Ang switch-on ceremony, gipanguluhan sa Municipal Information Events, Tourism of Culture and Arts Office uban sa panguna ni Mr. Marson James B. Simakon. Ang katawhan nga midagsa sa kalihukan kanunay gipahimangnuan nga obserbahan ang social distancing, pagsulob og face mask ug face shield ug iselebrar nga luwas sa makapatay nga COVID-19 ang selebrasyon sa Pasko. Gitapos ang kalihukan pinaagi sa usa ka fireworks display. Kini si Sharon Makali Cariaga para sa Daily Balita. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang Facebook page o YouTube channel Northern Mindanao Daily Source o www.northernmindanaodailysource.com. Kini si Alwin Salili para sa Daily Balita. Thank you.